Usa ka 17 anyos nga babae ang walay kaluoy nga gitigbas o gituuhang gilugos sa Talakag Bukidnon. Live-in partner sa biktima ug nahibilig banay, hustisya ang panawagan. PNP nakatutok sa pagdakop sa sospek nga gingong nagtago-tago na karon. Si Cyril Chavez sa detalye. Kaya desulot sa utok. Kuto, pagbuhat niya sa wasawa, kita ko. Kung siya gibuhat niya sa wasawa mo, pagbuhat mo siya. Dili siya. Wala gyud mapugni ni Bobby ang pagtulo sa iyang luha. Diyang iyang gisaysay ang iyang nasaksihan. Diyang iyang nakit-ang walay kaluoy nga gitigbas o gituhuang gilugos pa ang iyang live-in partner nga si Dina Marie Oliveros. Nahitabo kini sa suba sa sitio Nataring, Barangay Dagundalahon, Talakag Bukidnon, adlawng Domingo. Matod ni Bobby nga niadtong adlaw miadto sila sa suba aron manglaba. Miuna kini og uli bitbit ang ilang napulo palang kabulan nga anak samtang nabiyaan ang pares nga nanglaba. Gani nakita pa kuno niya ang sospek nga nag-ayo sa iyang motor duol sa spillway sa lugar. Butang nga wala lang niya panumbalinga. Kapin 20 minutos kuno mibalik siya sa suba ug dito na niya nasaksihan ang krimen. Tingala ko kay nega puti, ang nabilin sa buna, pagtanaw na ko sa ubos. Ito ay, ayan na, atlan ako nga, yung gitigba sa ulo akong asawa. Sige na akong sagit. Nga, di maganalas siguro kadunggan ang tingog kay kusog lang kay ang kuan. Manang, sige kog kaway-kaway, gunit pa bato, ako pa silang gilabay. Gikompronta pa kuno niya ang sospek nga adunay bit-bit nga sundang. Apan paspas kini misibat diyang adunay mga tawo sa lugar nga mitabang kang Bobby. Hustisya ang nag-inusarang buot maangkon karon sa nabiling banay sa biktima. Mo pinalangga ko ba nga asawa maski wala paro siya pagkusay ko ba nagibuhat siya. Kay madlok lay ko nga ang bata nga magdako nga walay mama. Ug kabalo lang ko nga inana mga itabo di ko mo dayon. Karon gihaya sa ilang panimalay sa Barangay Kugman, Cagayan de Oro City ang patayng lawas ni Dina. Dakong hagit sab alang sa ilang pamilya ang pagpalubong ni Ine, labi pa nga pitos gyud ang ilang kinabuhi karon. Busa buot sila manawagan og hinabang alang sa mga adunay malumong kasing-kasing. Ang kapulisan sab sa Talakag padayon ang pagpangita nga ginahimo sa sospek nga mihimo sa krimen. Aduna na kuno sila mga impormasyon nga ginasubay sa pagkakaron. Nagpadayon nga investigation kung kini ba nga insidente is random or giplano gayud mo sa mao nga sospechado. So apil ka na sa atong ginahimo nga mga investigation ang pag-background check pod ni ining mao nga sospechado. Samtang base sa iyang social media post, nagtanyag karon og ganti si Talakag Mayor Renz Sulatan alang sa mga makahatag og impormasyon sa gitaguan sa sospek. Nanawagan sab kini og kooperasyon aron matagaan og hustisya ang biktima. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez, One Mindanao.